Hello mga cute. Magandang gabi. So ikapoy mo kanina mga cute. So balik na ko ang istorya. Kamu na pa siguro istorya diha aron nga. Okay kayo. Orang sini kapoy naman balik kan. Wah. Dia belum share di. Wah. Kahit mo tugas. Dapat kita share mo. Handagan na yan. Like na yun. Apa? Okay kayong dagan yun. Napaulit ng rot ka. Balik, ugma na po. Ay, nako. Baliking, marag na kalipit ang marag na sim, hindi pata sa rigaw ka. Sama gitu. Undergut. Pangita di market pero merag alo magit. Ulit na siguro anot ka. Marag simikapoy na po. Di ba? Kamlangan market. Pag ulis balay pinagtuog dahil sa'yo. Pinagjote na po pagkaugma. Kuya gini nakasalay na laing nasoday. Tuuran kadali pag mata na. Jote na pagod. Kinuhog ko. Siya sula market. Saon man nga. Yaga. Bugnaw mga market. Numax. Ano pa? Bugnaw ha? Wala ko may magkiyat mo nagsakit. Mabatik. Ano? Ano? Nga din ito paglangay market. Yung marto. Sige naman tanig. Sige naman tanig ko ano eh. Huwag i-monetize. Saan pa? Namayo ka. So, hanggang dito na lang market. Ingat kayo dyan palagi. I hate you all. Mananap. O mga bata, huwag kayong mawawala. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam. Memorize man Dragon Balls.